Hello mga bata, kini si Bibi Apyot o kamo ay nagtan-aw sa kong vlog. Anya akong vlog karon kay mag-drive ang kong sakyan kay tudlaan mo kung mag-drive og sakyan kamo kabalo mo mag-drive og sakyanan. Nyan dili kay wala man may sakyanan. Kaluoy. Di. Wala may sakyanan kay kami mga dato man mi. Kamo kay mga pobre mo do. Kami kay nami sakyanan tapos dato po jud kay misukutanan. Anya kong daddy kay na ay kuan na ay kanang kumpanya kung mama kay na ay business. Kamo nami business. Be. Ay tiktinutin na giroy. Muta na di kus kong video nga wa makagipatan daw dira ha. Ay. Bago na ulo ni Mariaron. Hawa niya Bob. Hawa! Anong masuko man kadala akong kung di kaganahan sa kuha? Giyita ka na mo tanaw ka sa kong video, di ba wala? Happy kay! Wala pa man si Papa. Eh! Wala sila sakyanan, di para sa mga naming sakyanan dirido. Tapos makalakaw-lakaw mi. Kamola. Kalo, Ako na, mahilak di ko kay wala may sakyanan. Ay, sakit na tanaw dito sa kong video eh. Suko, kasuya kay kasakatanan suya. Odd mong inggitero man imong mama, bikay chismosa, imong papa talahubog. Di para sa kong daddy og mami kay mga buutan ka sa katanan do. Wa di minaliwat ninyo. Kamo, nga mga tanatan-aw din sa kong video. Loyo ninyo kay tangay di man ni mo para sa mga dato kay sa katanan. Suya na kay mo sa katanan kay di mo pare sa kuha. Ako si Bibi Apyot ag wala may labot kung masuko ko kay ako man ang video. Pag video pud mo inyo do. Kay syempre di man mo makabidyo kay uni. Pangit man mong cellphone. Kami kay dato kay mi kay mahalo na mong cellphone kamo. Di mo ga-afford. Kaluin nyo kinabuhi ay. Kami kay dato kas katanan. Makakain pa miglami anytime ka ng restaurant do. Tapos lami kay mga pagkaan ka mo. Wala may pagkaan. Ay sige. Suya oy kay. Ako pa ninyo. Sundogon ko ninyo. Nganong di maglagot mo sa kuagi. Hindi mo comment mo sa kong video nga wala man. Mga pangit mong kayo mo sa katanan ka. Di para sa mga kay kami kay mga itsuraan kay may kamo kay mga butik kay mga nang. Ay!